Guys, I'm gay. What's up guys, this is your boy Owel. Welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa ka din sa akong channel, welcome to my YouTube channel. Since karong adlaw kay August 18, 2018, and by the time i-upload na ako, dili na August 18. So August 18 na birthday sa yours truly. Woo! Birthday na ako! Woo! Since birthday man ako, so mang prank talents, first time na ako mabuhat sa ako ang channel. I hope nga masundan. O koan, I don't know kung masundan pa rin siya. So mang prank ko ta sa ako mga best friends. Bakay. Kabalo na ka ato? Kabalo na ka ato sa tao akong isolde eh. Asa na karon? So, kuan. Masama ng buhaton. Ikaw pa muna kay ikaw, feel ako ikaw may na-idea naman. Madlock pa ko nila. Ha? Okay na ito. Masama ng buhaton. Wala. Nalibog nga ikaw. Kung maganda ko ka ng ganahan mo kuan good ka na malaki pero di na ako mapugnan nga ma-attract ko sa saman di na mapugnan. Oh. College na kanang laki gani. Oh, wala ko kailan ha. Crush ba yun ako imong uyab? Ako uyab? Oo. Dagigig. Bayot na ito kaso niya ay mga barkada pa juga mo. Pero okay naman sa mag-crush sa imong uyab. Well, kawa ka din eh. Nasitis na siya bayot na mga barkada na mo. Kaya ako gusto. Ay bakay na po kayo, sulti bakay. Saman. Prank ra ni bakay. Ha? Prank ra. Sure ka? Oh, ga-video ko ron. Sulod. Ina, say hi. Ha? Say hi sa video ba? Hi! Sige, bye-bye. Love you, bakay. Kita-kits niya. Sige, pakyo ko will. Uy! Hello, Hello? Jane? Ito ni? Si Lowell. Oh, Luel. Oh, Patulog na ko. haasa ka? Ang biyahe. Padong sa dire uli. Magkita niya taron. Kamo. Oh, kaysa nasa ko isulti. Oh, sure. Kapantay ka to akong gi ko lang ganitong i-share nga sa group chat. Yes. Ang gato. Mahadlo ko mo share. Ang manitawasan. Dali. Sige mga. Feel na ko kay mausap niya yung pananaw na ako ba. Basta na ko, siya nag-iisig ko. I think bisexual ko. Ano man? Ako ginadlibog ngayon ko sa akong kuan, sa akong kagalingon. Matra ko kuguan. Troy po ang. Nagpinawan ka ba? Tinood lagi. Oh my God. So kay Madrid. Sinoti. Unsa? Sinoti.
Saman jud ta wala gite mabuhat ka tinuod nga ni. Pasin na kay basta ginag-posto niya na nagmikita. Wala pa. Nag-loading pa ko. Until na, nag-loading pa. Anak ko, Og na pa ko usay salty Jane. sa pasud. Prank ra ni. Video ko ron. Bitaw, say hi sa akong video, say hi. Ako sa imo. Patay ka na ako, mapatay ka na ako. Bitaw na, say hi ba, say hi. Sige na. Hi, ambot yung maluyan. Hi, good, hi. Sige, bye-bye. Love you, kita-kits. Kulbaan na. Sige, kita-kits sa kanya. Bye-bye, love you. Hello. Busy ka ron? Ha? Nato ko importante nga isulti. Pero mukhang pa ka? Sure? Kuhaan ka lang. I think na kuhaan. Bisexual ko. Ha? Wala. Naglibugay ko kay... I don't know. Mahadlok. Bitaw. Ato ra na iba. Sure? So di mo siya kung magdala ko kuan Kuya Blake. Ha? Inay lamang. Sure ba? Napaka isulti. Prank run. Prank run. Lagi, gabidyo ko ron. Okay. Sige. Ina, hi sa video. Hi, bye-bye. Okay, bye-bye. Bye-bye. Kita-kits niya. Okay. But honestly, I just need to be a little crazy. Kapantay ka katawag ko, ni chat niya, ikaw nga nakay-share. Sa group chat. Ah, Kahayag siya. Hala, nag-record na ni. nag-record na. Hala, ayaw pa kong nga na, Ana. Sige. Hi. Ana, sige, go. I think ako listen dyan lagi chat. Sa mo ka sa I think. Kasi I think ko naman. Mura kong nakulbaan sa kada. Ito lagi dyan. Just say it. Hindi ko sure kung I think bisexual ko. Seriously? Promise. What? Hindi pa kayo ko sure. Matrack mo ko. Seriously, no way. Matrack ko both boy or girl. Nan? Sige. Nga naman ka na kayo na. Kung una, abin ako kayo, wala na ba? Niya. Amo to wala na ako ipasagdanan ako. Amo to kay. Kuan. Ano to kanang kana gani. Lang imong example na kay crush nga girl. Kung makita sa ina atra ko.
Kanang usa akong na-feel sa kanang isa po maka-crush ko sa kabaye. Musta daw sayang ma-feel sa Oh my God. pero Sige. Wait sa. Sige. Ay, hindi masad ko. Ay, kanang kuhan para nang... Hindi na ako ma-feel kay... Na-shock ko dyan. Shocking siya. sure. Huwag ko kasagang! Oh my God! It's your birthday! Why? So, pinaka-shock ko isa po magdala ko isa po. Masak ko. Pila ko na masak. Pila ko gwapo kayo mo nalon. Inugo na lang mo tolo. Sige, nabay ka ba pangitaan ti ka? No. Ayo sa dang kan okay ra mo daw to ko bayi sa dang laki. Mo gani pa tanti kag bayi. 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 Bayi na ko hatag mo. Laki. Para if lagi ako na naki no. Bala ka chan. Siguro lang no nga, dili kayo gwapo yung kung ano ka. Para, watch out ka na mong tulod eh. Tabangan siya ka. Ano ba kayo so okay? What's naman? Prank kami tayo. Kaya naman sa ako mga tabag. Kaya ako sa, kaya ikaw jud before, kay kabalo jud kung laki jud ka jud. Yeah. Pero natawag ka. Oh shit! What's up guys? So karon kay nigi-prank na akong sanasad na akong friend. Pero nakalimot ko kanang record sa sa video, pero at least kay na-record ako ko, so let's react together. Pasensya ani ang kaning suga kay mapalong-palong ni akong suga kay it's so dark and sad. Hello. Nel. Ito yo. Problema. Ha? Ano problema? Kabanday ka katokuan. Ikaw na lang mo iwan ako na sharan. Kawai mo i-post. Ha? Wala eh. Ano man, okay, sure yung Owel. Kanang ko, I think nga, bisexual to. Ha? I think bisexual to. Sure. Ano man? Kayo man ka. So, pero okay naman namin, pero kuwan lang guro. Kanang ano daw ang ngay buhaton. Di ko kaputan. Siguro, kita maguro ng laki kayo naman hindi. Matras mo ito. Same kuwan guro, pero marag kuwan na guro na wili mo ha. Amot na. Kanang example, kanang makrush ka sa ka-girl. Tapos, yeah. Nanasad ako ma-feel example sa ka lucky girl. Ano yun? Kanang kuhan ba ka ng... wala na ko'y pili good kung sa nga siya nga gender. Kanang kayo makauna-una ka nga okay na ka maka-oyabo girl or boy. No? Ano pa kayo ingon? Ako man. Prank ko ni. Tangin na ka. Ga-record ako. What? Hello, uy, ayun ko. Ikaw ba? Awa ka ron. Awa lagi wag kita lagi ka. Sige, apa din. Pwede ko ka. Hi. Say hi. Hi. Wait, awa lagi ka. Kita-kita niya. Wala akong duka. Sige. Bye-bye. Bye. Sige. What's going on YouTube? So muna to siya akong prank sa akong mga friends. 3 AM sa buntag. Yung nani ko. So wala, di ko ready kay ni nani na ko ganjus and juice ako kay para di ko klarong iPads. Kaya wala pa natulog. So muto siya akong hilom ra ako ang limog kay ay mga nakatulog. I hope nakadungog pa mo. Anyway, so marito siyang video nga supposed nga i-upload na ako mga days after sa akong birthday kaya supposed to birthday vlog na ko na siya pero tanaw na hita po 1 week later ito
Samurai na siya guys. So, this is your boy Owel and I'll see you guys next time. Medyo madugay-dugay pa niya ang sunod na akong vlog or video. So, see you in my next video. Peace out. It was like slow